nakalangitan, Ginoo. Ingon kini ay mga witness karon nagapalibot kanila, Ginoo. Lord, salamat, Lord God, sa imo kayo na pagkamatinanon, Amahan. Salamat sa pusong ug kalibon na ila, Ginoo Dios, na posisyonan sa ila, Ginoo, malayon na magpilakaw kanimo na matinanon, God, mga pangalagad kanimo, Ginoo Dios. O bisan sa aking sa kinabuhi, ikaw ang Dios na mapasilungan, ikaw ang Dios na maibayaw, ikaw ang Dios na mapasalamatan o God, madahay mo pasimpang, Ginoo. Lord, dili kasarangan ng pusong mo, Dios, ilang palaposisyonan, Lord God, labanan ang imong pangalan, labanan ang imong mga pulong, labanan, Lord God, ang imong Ginoong Dios, ang pagtumo, Lord God, na nabakunan ng mga. In the name of Jesus, in the mighty name of Jesus, salamat kay Ginoong Dios ng pagkamayo, salamat kay sa imong pagkamatinananon. Yes, nagaingon ikaw, usalang kakalab na magaling sa imong tingilan, limo anak ng mga manunod sa kalangitan, ang mag-uyaw sa pagpasalamat kanimo, kagay kanimo, O Dios, unsa kayo di ay Lord God, kamililo ng among kinabuhi, diya kanimo, o tinigurasa, salamat sa pagkawat kanila, ingon ng imong anak, o kabahin sa imong pamilya, kabahin sa imong gingarian, kabahin sa langit, iagam sa imong mga katawhan. Amahan, magyapag-ampo, mga magpasalamat kanimo, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Amen. Welcome to the family. Kahigayunan sa pagpasibog sa Dios, na may mo magbanding